sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Gisaulog nato karon sa simbahan ang handumanan o piyesta sa Santa Maria Birhen sa Kasakit. Lisod sa ning titulo ha, kay mura mag atong gipasidunggan ang iyang kasakit. Kamo ganahan mong hatagan og title, babae sa kasakit. Dili mo ganahan? O ni siya pagpaila nga kini di ang kasakit, pwede di natong ilhon na grasya. Kay si Maria puno man sa grasya, bisan ang kasakit, grasya. O kita sad mosunod ani, maliwat sa tang Maria. Atong ipadayon og ampo pinaagi sa mahal nga Birhen Maria sa kasakit, ang nagpasakit nato dinhi ang ato mga benefactors and donors aron mahimong malampuson ang atong mga proyekto, labi na kining proyekto sa Archdiocese sa Sugbo nga pagtukod nining Kapilinha di Fatima. Ato sang iampo gihapon pinaagi sa atong mahal nga Birhen Maria sa kasakit. Ang kasakit nato karon ining pandemic na sige nagitag-antos nga unta tagaan na og kasulbaran hingpit nga kaayuhan ang kalibutan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, mibuot ikaw nga ang inahan mubarog aron makaambit sa kasakit sa imong anak nga gilansang sa krus. Itugot nga ang imong simbahan uban kang Maria muambit sa pagpasakit ug kamatayon ni Kristo ug mahimong takos nga mabanhaw uban kaniya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Samtang gisulat ko kini kanimo, gilaoman ko nga dili madugay, makaanha ako kanimo. Apan kun malangan ako, kining sulata maoy magtudlo kanimo kun unsao nato pagkinabuhi diha sa panimalay sa Dios. Nga mao ang simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi ug ang sukaranan sa kamatuoran. Walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Nagpadayag siya ingon nga tawo ug namatud-an ang namatarong pinaagi sa espiritu ug nakita siya sa mga anghel, giwali siya sa kanasuran, gituuhan dinhi sa kalibutan ug gibayaw ngadto sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagkadako sa mga buhat sa Ginoo, pagkadako sa mga buhat sa Ginoo,
Pasalamatan ko ang Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing. Kuyog ug diha sa pundok sa mga matarong, dako ang mga buhat sa Ginoo. Malumo diha sa tanan nilang kamakalipay. Pagkadako sa mga buhat sa Ginoo, halangdon ug mahimayaon ang iyang buhat, ug ang iyang katarong nagalungtad sa kahangturan. Nabantugan siya tungod sa iyang katingalahang mga buhat. Maayo ug maluluyon ang Ginoo. Pagkadako sa mga buhat sa Ginoo. Gitagaan niyag pagkaon sila nga mahadlokon kaniya. Mahinumdum siya kanunay sa iyang kasabutan. Gipahibalo niya sa iyang lungsod ang gahom sa iyang mga buhat. Giatagan niya sila sa kabilin sa kanasuran. Pagkadako sa mga buhat sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Duol sa krus ni Jesus nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, "Babae, ania ang imong anak." Unya miingon siya sa tinun-an, "Ania ang imong inahan." Sukad niadto gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Dili sayon sa usa ka inahan nga magbarog sa tiilan sa krus, diin ang iyang anak maoy gibitay niya, wa gyud masuko. Kinsang inahana dinhi ang mo presentar nga mubuhat ani kay suwaya na tuglansang ang iyang anak sa cross niya, di gyud masuko na wa gyud atong testingan. Way makahimo tingali ay na man tingali pero panagsa tingali no. Okay ra tingali nagmasakit, mag-apong ka sa imong anak na masakiton, nasakit og COVID, niya padong na mamatay, sige magani tag minatay ana, may man na kay watay kapasanginlan, usahay gani karon ang anak kun masakit og COVID,
Unya gitambalan niya pag humagtambal namatay pa gyud, magyaw-yaw pa manggani usay mukiha pa manggani ang ginikanan ngadtos doktor no. Ikiha ang doktor. Kay nganong namatay ang anak. Naiuban karon magsige giyaw-yaw kay pag humagbaksin ningkirig ang iyang anak. Aporting lagutas inahan. Kalagsik ato akong anak, inyong gibaksinan karon namatay na hinon. Maglago ta ba? Baksin pa gani na. Giayo pa gani nag-injection. Unsa na kag makita nimo imong anak sukad pagyus alas 12 gabi gikulata nagmaayo hangtod alas 9 buntag ilansang sa cross nya sige kag sudong niyang hubuan naman, latigoho naman, papasano na mag-cross. Pero wa gyud masuko si Maria. Mo ni siya. Ganahan mong musunod ni Maria? Uy. Aon sa man mo, musunod o musalikway sa style ni Maria? Masunod. Kusga? Masunod. Way klaro. Mao na ang simbahan, gipistahan gini, handomon gini ang gitawag natog heroic patience ni Maria. Heroic patience. Ngano man, kani manggong patience, mao ni kaning pasensya ba, mao ni ang mutudlo nato nga di ta masuko. Ang impatience mao nay iya siyawa kanang pagkaway pasensya. Daghan ra ba kay mangumpisal, ako pa dirno mahurot gyud akong pasensya. Ang pasensya di gina mahurot, pero pwedeng ilisan og impatience, pagkaway pasensya. Iya manasyawa ang pagkaway pasensya, iya manas Ginoo ang pasensya. Pasabot si Maria, kusog kaing mogamit sa mga grasyas Ginoo. Dili tungod kay kamao kay siya, kung dili tungod sa iyang dako kaing gugmas Ginoo. Gamito niya ang produkto ra gyud Ginoo. Kita dinhi sa tong kaugalingon, duha man ni kabuk atong magamit ang produkto sa yawa o ang produkto sa Ginoo. Sa bisan unsang sitwasyon, i-offer gid na. I-offer ba? Nanglitan karon simba mo. Unsa mang produkto ha inyong gigamit ron? Sa yawa o sa Ginoo? Kanang pagsimba ba? Sa Ginoo. Ang dili pagsimba, unsa man ang produkto ha? Sa yawa. Karon ni anak ka sa simbahan, unsa naman sa imo rong gigamit? Ang pagpaminaw sa wali o sa mga pagbasa, kinsa man ang produkto, ang pagpaminaw. Ginoo. Ang dili pagpaminaw, kanang maghuwat lang kag kanus amahuman. Sa yawa. Wa ro ingon ana din eh. Posible. Sa sunod dayon, ang pagdawat sa pagtulunan. Kinsa man ang produkto? Sa Ginoo. Ang pagdumili, pagdawat sa pagtulunan. Kinsa man ang produkto? Sa yawa. Ni aya po aron din eh. Muna sa atong unang pagbasa, si San Pablo, may pahinumdom ni kisutuyang gi pahinumdoman? Si Timoteo, ningon siya diri, apan kung malangan ako, kining sulata mo'y magtudlo kanimo kung unsaon nato pagkinabuhi diha sa panimalay sa Dios. Karon ba niya naman tas panimalay sa Dios, niya naman tas sa simbahan, unsaon pagkinabuhi nga mao ang haligi o ang sukaranan sa kamatuoran. Nya iya din gipahinumduman. Walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Unsa may tinago sa atong relihiyon na wa gini ma-share kayo. Usahay ra ba ato ra sad ning taguan. Nagpadayag siya ingon nga tao. Kinsa man ni? Jesus. Nagpadayag siya ingon nga tao. Si Jesus ang pulong. Og namatud-an nga matarong pinaagi sa Espiritu. Ang naghatag niya katarong ang Espiritu.
pasabot matarong ang kasing-kasing kay og dili espiritu di man nakakita sa kasing-kasing kung kinilang atong mata mao'y mahimog matarong kaning tanang nagsimba dinhi apil ning nagmisa tarong kay ni pero kaning nagsimba ron dinhi apil ning nagmisa og atong basihan ang Espiritu Santo tas mapili rang tarong niya nya nganong matarong man siya tungod kay sige siyag tuman sa sugo sa Ginoo. Ang naas iyang kasing-kasing mao ang pagtuman ra gyud sa sugo sa Ginoo. Matud pa ni Kristo, mianhi ko aron pagtuman sa kabubuton sa kong amahan. Mao bitan nang doon natay usahay tubag sa Salmo sa to, mianhi ako Ginoo, aw ani ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong wa mo ka dahinom do mo ana ana bang mianhi ako Ginoo ang sa ani ako Ginoo mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton ana magitay kanta nang nindot kayo Lord here I am di ba to answer your call ana mo na siya si Maria kini nga maong tinaguan iyan ning gisunod iyan ning gibutyag pinaagi sa iyang pagbarog sa tiilan sa cross. Nakadiskubre siya na kining tawhana nga akong gianak mauni ang gitaguan sa Ginoo. Kinirong iyang pagkalansang sa cross, kining maong kasakit, mauni ang nagtaptap sa kamatuoran nga gusto na rong ipadayag sa Ginoo. Ug unsa may kamatuoran nga kun ang kasakit nato mahiusa nga na kasakit ni Kristo ug kang sa mahal nga birhen ang maong kasakit mahimong kalipay. Mao na ilisod kaayo nga kanang diskubrihon kung ang atong kasakit mahiusa sa kasakit ni Kristo sama nga si Maria ang iyang kasakit gihiusa niya ni Kristo didto sa cross mao nay tuburan sa tinuod nga kalipay. Sige. Tanawa ko nun ang imong naong sa samin iniguli nimo. Nalipay ka ng imong naong? Mayo kayo. Ilahan mo na nimong wa malipay kay magpunay mo nag-usab sa naong. O kamong mangusab sa naong, pasabot ana wa mo malipay sa inyong yung naong. Karon ihiusa ang imong naong ngadto sa naong ni Kristo nga nang hubag na gisi-gisi ng naong nga matod pa sa panagnas mga propeta dili na hitsurag tao ang iyang naong nagguba gyud maayo tungod sa kulata o mga pagdagmal giludan pag maayo nga mumo pa dito siyuta matabunan pa sa cross puno nas nag-apul-apul nga dugo ang iyang naong magtan-aw ka din agid naong og tao gikuno tan-awa kuno tong naong nga niya ang imong naong ikumparar hay may arang-arang ninyog naong ha may na lang kay nang imong may na lang kay ning ako niya magpunay pa jud kag reklamo na imong naong ika kuno ibutang dito sa cross niya samad-samaran kag maayo samot nakabati imong naong. Pero si Kristo misugot manggani, siya'y naghatag sa atong naong, misugot manggani nga mabati atong naong, nga naman buot sa gyapon gitabuna ni Kristo nga ang tinuod nga beauty, ang tinuod nga kagwapa ug kaambong wa diha sa makita nga naong kung dili naa sa pagkaliwat sa atong naong, sa atong kasing-kasing ngadtos Ginoo. Ang tinuod nga nindot nga naong maunang naong sa taong dili masuko panahon sa kasakit. Kay naay mga tao nga gwapa kay tanan, gwapo kay tanan, masuko lang dayon, dali kay masuko, mubati gyud naong. Labaw na gyud og bati kag naong daan, masuko pa gyud parte na gyud batian. Mao bitan na ako say bagpanagan na kog kasuko hibaw na ra ba ko daa sa kong naong na kustilan. Naong ginako magtinarong og smile mura pa mangidi kayo acceptable unsa na kag ako ning isuko mo nang pertig yung kusmura in taos mga sakristan inig suko na ako kay porti naman yung batia sa kong naong karon gani nga mag smile ko
Oh, Jesus. Igo-igo lagi tang nakaabot sa first level sa standard. Ang sa may first level nga standard sa naong, naong og tao. Tawag yung naong. Ano ba? Kamo inyong mga naong, ang saman, hay man nga level karon kay kanang mga excellent kana man, wow, kana mo ana kita ba? Wow, pero kanang mga first level ana naong gyud tao. Murag kaning ako naong ginig tao. Pero usbang kasing-kasing oh. Ang kasing-kasing nimo ma-level na sa kasing-kasing ni Maria ug ni Hesus nga mo dawat og kasakit di gyud masuko. Basta kana imong naong mag-anam gid kanindot. Mag-anam og kanindot. Oh, lagi. So ayo, iguli ron nimo sa inyo. Ay na yung kasuko. Di ba ka na imong anak, magsige nagtanaw sa imong naong. Naunsa man is mama, anong di naman ni masuko. Magsige nagpasiplat nimo. Wa na lagi magyaw-yaw. Magsige nagtanaw sa imong naong. Wa ba ka magkusmod ya, gasmile ra ka, sige lang duwa dito sa computer. Ikaw tagoy-tagoy ra ka, ana, kanta-kanta. Magsige nagtanaw sa imong naong, ay. Musuko. Ana. Nya inig humagkaon, biyaan ra ilang kuan diha, kinanan or ibutang ra ngadto sa lababo nga hugasan niya, biyaan dayon kay balik gidayog duwa. Sa una mag-ingon ka, kamo mga buangon mo, dagko lang na inyong mga kaon, tapulan kay mustanan, di gyud mo kamo manghipos, di ko mo manghugas diri, sige lang mo anang cellphone, sige ka ana. Nya karon kay di naman ka masuko. Ana, manghugas ra man ka dito, magkatakanta ra man ka, Lord, here I am to answer your call. Ana ba? Mutanaw na sa imong naong eh? Oh, sa una di man naganahan mutanaw sa imong naong. Sige nagdukor. Pus mo nagbangayob. Si kagyaw-yaw asa na mutanaw sa imong naong. Pero ay kasuko. Li na eh? Kamo mga asawa, ang inyong bana magsige pagtanaw sa inyong naong. Gaduda ko ang naong sa inyong bana no, ang mata no ilahos-lahos na lang to. Di na gina mutanaw sa inyong naong. Kasagaran gyud mga bana di na mo tan-aw sa naong sa asawa. Kato bang pare atong manag-uyab pa ba nga tan-awon jud maayo niya ipaduol din. Naa mo na inana kasuway ko ana suna. Panagsaran noon to. Onya, karon kamo mga banag asawa labi na ginang niabot nagtag 30 ka tuig, 40 ka tuig. Mo tan-aw pang banas naong ninyo. Oy, di katuto kay. Nga naman, di batian na ginasaw niyo. Sige kagyaw-yaw, daghan kay kagyaw-yaw diha. Pero labing kay mustanan, ganang hilig kay di jud ka masuko, nya magsige ra jud kag ingon sa imong bana nga, sus napuribahan na gina nako dong 40 na ta ka tuig nga minyo. Ikaw gid ay ang akong love kayo. Maging sino ka man, mamahalin kita. Oy, magsige nagtanaw sa imong naong. Ingon gina siya bati man ta ning naong ning buang-buang dako pero pagkabaayo sa gyud batasan, magsige nagtutok. Biyaan ba kanina ako no o ako ning unungan pero pagkabuutan sa gid ani. Nya mo aksyon na siya biya, utanaw sa imong naong. Din ako kitag ingon ani mo balik lang siya nimo bisag bati-bati nang ta imong naong. Mo balik lang siya. Kaya nga naman maglisod siya kakitag tao nga mudawat sa iyang tanan nga mga bati. Muna si Kristo karon atong gihandom og maayo labay na si Maria kay nagkuyog silang duha nga midawat sa mga taong nagdanamas-tamas, nagdagmal sa ilang kinabuhi. Gihigugma nila hangtod karon. Kita dinhi pulos ta mga buangon. No, kinsa dinhi ang wagi sa tas kamot. Di lang kani ako modeling lang ning ako no. Pulos ta sa danoy mga bati tag kasing-kasing. Pero ngano man nga kun moampo tas Ginoo labi na gyud sa atong mga panginahanglan ihatag man niya. Tungod kay nahigugma labi na gyud og iagi nato ni Maria. Pagkadaliag yung moabot sa grasya kay si Maria tungod kay inahan siya sa kasakit, birhin sa kasakit, dili siya gustong masakitan ta. Iyang kuhaon ang atong kasakit siya. Ihatag na diri nako kay ganahan kay ko ana malipay jud kong masakitan malipay mo bahalag ako'y sakitan. Ingon ana man ang batasan sa inahan God.
katubitang mangaon mis una nga si mama manabo nga tabuan niya mo palit dayon og kanang karne baka nang bukog mo nilang paliton ana unsay buhatong mama kuhaon ang bukog kanang gusok ini kaluto niya ang unod bahinon namong 5 ka buok mga anak ang bukog tuan nilang duhang papa siging higop anang sabaw bukog ang tua ang mga unod di agihatag namo di mo yung ana day kamo mga inahana mo ato din yung unod yang bukog atos yang anak di oy nya kanang isda hagpatan ginang mama sa bukog o naihatag na rin namo kay mabukog unya ang akong pinanggang anak natapulan kayo kay ang nagpangga lagi bahalag ako'y masakitan basta ikaw malipay ingon ana atong inahan tanawa karon giagi na to sa mahal nga birhen kanang atong problema tukod ta nang kapilinha unsa may gibuhat sa mahal nga birhen gipangtandog ang mga kasing-kasing sa mga tao nga naay pagtuos Ginoo aron muhatag silang donasyon dinhi usa ni kadakong milagro nganong nahitabo ni siya nga in 1 month and 5 days 5 days naman karon gikan at 6 days sa naman taron 7 days August 8 man ta adto ni sugod og announce nya karon September 15 so 1 month and 7 days nakabaligya na tag total nga nahalina na tag 17,217 slots sungnan ka na bakpak ta giunsa ni pagtandog ni Maria less than 2 months 17,217 slots nya i-times na nimo 1,000 lisod na perti ganing ay di man sa kumingon pero mao lagi na nya na pagirarabay uban ako lang sa siyang i-announce din nga anogon kayo ba naa natay mga sobra na po mo 15 naman tingali na ka claim nato na ay RD Ponsiap mo Tapnatser na ay kanang sa ini Palawan o sa Imluilier Cebuana nga di na to maklaim tungod kay why name of sender or wrong ang name sa sender or ang akongan wrong spelling niya bisag kung saan na to communicate wa pa man gini communicate ano gon biya na ambot pila sa kay kantidad ato dako-dako sa tingali toy og mo kita tanan so muna kamong nagpadala nga wala pay confirmation sa inyong gipadadaan wa pa mo tagae nga na-claim tiksi lang gyud ko kung unsay sender's name reference number og ang amount kay og wa gani na dili gani mainsakto balibaran ta especially sa RD Ponsiap di yun man-negotiate bisag maghilak-hilak pa ko dito smilean ra gyud ko Taylor maingon ra gyud Taylor di gyud mahimo pader niya ako nang paagas-agason akong luha ba ana di gyud mahimo miss ana pari man ko miss pader kami man say madaot ana may man say kayang mo explain iglakaw na ko nako way ayo ani pero kana gidonate man na ato lasang pangayoon nga tiksi lang yun ko kay maklaim gina nato ngano man kay mataghago ninyo og donate kasakit na nga inyong sulbad kalipay ang inyong gihatag niya ang kasakit nga mabalakat ang di ni mahuman pero basig mahuman gitingali ni kay 12,000 naman lang ato na lang gid tinud-on niya kining maong mga sitwasyon mao ni siya ang gitawag nato og challenges kana bang do natay gustong mahitabo niya dili mahitabo ang importante makat-on ta ni Maria di lang gid ta masuko niya human og di ta masuko ang Ginoo ipakita niya unsa kadako ang iyang buhaton dinhi nato gamay kay ning atong parokya hasta ganitong simbahan mura ra man nig kapilya gamay ra man kay tanan pero dako na kainig na buhat no unang haom-haom sa ning atong tubag sa salmo pagkadako sa mga buhat
sa Ginoo. Karon nanatay bag-ong parochial vicar si Father Arnel Ponce atong gidawat kagahapon. Mao na dako na sa ning buhat sa Ginoo nga padadaan ta dinhi og assistant aron padayon gyud ang atong paglambo. Muna ato sa siyang dawaton, ato sa siyang iampo nga makatagamtam pod siya dako nga kasinatian sa mga buhat sa Ginoo. Apan ang ato ra gid aning sekreto mao ang pagsunod ni Maria. Maguol man ta, masakitan man ta, atong dawaton nga di gid ta masuko. Nga sugod karon ang atong buhaton, dawata ang kasakit na way kasuko. Accept your sufferings without getting angry. Ang ako anang term, go through the pain without complain. Nindot kaya na. Usba ko no be? Go through the pain without complain. Mao man gibuhat ni Maria. Go through the pain without complain. Nya makakita dayon ka sa kadako sa mga buhat sa Ginoo. Nindog ta. Mga igsuon, uban sa mahal nga Birhen Maria, mudangop kita sa atong maluluyon ug mahigugmaong langitnong amahan ug muingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga atong Santo Papa, Papa Francisco, mga obispo ug mga pari, magpadayon sa paghatag og sanglitanan sa pagkatinunan ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nagdumala sa tawhanong katilingban ug nagpakanaog sa atong mga balaod, magtuman sa mga balaodnon sa Dios. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan nining COVID-19, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuog paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagon unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nagtuo kang Kristo nga mihalin na, makatagamtam sa kinabuhing walay katapusan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Makagagahom ug maluluyon nga Dios, dawata kining among mga pag-ampo nga among gituboy, pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen sa kasakit, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daingon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kaingikan sa iyong mga creations, thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa inyong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Maluluyon nga Dios, alang sa himaya sa imong ngalan dawata ang mga pagampo ug mga sakripisyo nga karon gipasidungog sa mahal nga Birhen Maria, kay imo man siyang gihatag kanamo samtang nagbarog siya nga among maluluyong inahan tupad sa krus ni Hesus. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay mata sa imong mahigugmaong gugma, gibutan mo nga si Maria inahan ni Hesukristo magmaunongon sa tiilan sa krus sa iyang anak aron pagtuman diha kaniya sa mga karaang panalagna ug paghatag sa kalibutan sa bahandi sa pagsaksi ni Maria sa iyang buhing pagtuo. Nakita namo siya nga bag-ong Eva nga kay sama nga usa ka babae miambit sa pagdala sa kamatayon, mausab ang usa ka babae miambit sa pag-uli sa kinabuhi. Diha sa iyang inahanong gugma gidawat niya ang iyang mga nagkatibulaag nga mga anak nga karon nahiusa diha sa kamatayon ni Kristo, ug busa gipadayag mo siya nga mao ang tinuod nga Sion, ang inahan sa tanang katawhan. Diha kaniya nakita namo ang Santa Iglesia, ang asawa ni Kristo nga nagmaunongon diha sa pagtuo sa iyang bana ug nga nadasig sa kaisog ni Maria nga wala gayod masukamod tungod sa kahadlok ug wala malaglag tungod sa pagpanglutos. Ug busa uban sa mga santos o mga anghel sa langit, nagaduyog kami sa pagdaig kanimo sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba usab diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namong anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa mataganlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Og dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunualwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang gingarian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaausab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay palawat kanimo. Pani pamunulang maayo ako.
O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, how I long to sing you a song of love, to express the happiness that's deep within my heart. Oh, Mary, our Queen of Love, our way to the loving Son, our beautiful way to the loving Son. Oh, Mary, our Queen of Love, our way to the loving Son, our beautiful way to the loving Son. Magampo kita. Human namo madawat ang mga sakramentos kaluwasan nga dayon, kami nga nagahandom sa kasakit sa mahal nga Birhen Maria, nangamuyo nga dinhi kanamo among punan ang nakulangan pa sa mga kasakit ni Kristo alang sa simbahan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-ut ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadto mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santang inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga Birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo
Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga kalipay. Kanang kalipay nga naas kasing-kasing. Niya nga atong buhaton, muantos lang gitas kasakit nga dili masuko sama ni Maria. Mo ganitong ipilion. So, atong update sa Mother Mary's Healing and Deliverance Slots nga tag 1,000 para ni sa atong kapilinha di Fatima nga katukuran. As of yesterday, akong gikaingon kaganiha, ning abot na og 17,217 ang nahalin, 12,283 na lang kaslots ang nahibilin. So atong pakpakan ang Ginoo ining tanan. Salamat kaayo. Salamat sa atong mga donors nga namalit niya kay kutob pa man ni siya September 30 ang atong pahinungod sa birthday ni Mama Mary. So mag second wave sadta sa atong pagpamalit. Kadtong naay pa ikapalit. Niya kung wa na mo ikapalit, palit lang yapon. Kay tagaan mo og daghan pa nga igpapalit para sunod. So, ang hangyo sad nako nga kutob sa mahimo, nindot gyud kun idiretso nato sa atong bank accounts ang inyong mga online nga mga donations or mga donations ang inyong pagpamalit. Kay lagi, kung darita sa i-claim nato, sipiat lagamay, di na dayon maklaim. Amo nang nindot kitos bangko pero kung dili gyud posible okay ra gyud ang mga kwarta padala ato lang ging antusan og claim siguro alang sad nga do na gyoy correct spelling sa akungan nya correct spelling sa sender nya padadi jud mi og notice sa name of sender, reference number og amount. Ang atong buluhaton karong Sabado do natay sa 25 di ano atong gihangyo ang atong mga suak nga magpasiugda og kadtong programa sa Archdiocese aning kusa bawat man na sa kalikupan niya ang atong gi kuan kanay gihangyo ang atong mga Saint Joseph nga mga kadtong ni apil ba sa Kofradia ni St. Joseph. So sa 25, September 25, doon natay gatherings ato sa nangiampo nga magmalampuson. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.